Mga kapuso, dili ikalimod nga bisan asa nga kompetisyon kaya sa mga Pinoy nga muangat. Gani, daghan na ang mga nakasungkit og medalya sa mga international competitions. Sama sa atong bisita karong buntaga nga gold medalist sa dulang Courage men's 73 kilograms sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Good morning, Jack Escarpe! Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta? Daghan kayo mga proud Mindanaoan tungod sa imong kadaugan sa SEA Games. Congratulations! Good morning. Nakapahulay na gikan sa taas nga training o gikan sa competition, sir. Jack, sa mga wala pa nakahibalo o ideya labot sa Courage, unsa ba ni nga klase sa sports? Bali ang Kuras, nag-originate siya sa Uzbekistan. Bali mo ni ang ilahang traditional na martial arts sa Uzbekistan. Then kaning Kuras, similar lang siya sa judo and wrestling. Ang kalahian lang niya, wala siya grappling techniques, more on standing lang. Mga takedowns, any kinds of throwing, basta wala lang siya grounds. How did you get into playing Courage, Jack? Asa ug paunsa ba nimo natun-an ang pagdula og Courage? Sa kadaghan sa sports, nganong kini man ang imong nagustuhan o hilig? Bali, judo player jud ko. So similar lang man sila mo to nag-convert ko sa Courage. Bali, natun-an ako na siya way back 2011. Subject na mo siya sa criminology sa University of Mindanao. Then medyo nakahiligan ako. So gipadayon na ako ang pag training. Pipila na ka mga atleta sa laing nasod ang imuhang nakalaban, Jack, sa SEA Games. Gani, nasungkit gyud nimo ang gold. Unsa ba ang imuhang mga gibuhat o mga preparations? So sa preparation sa training na mo nga na-compress man gud siya gud imbes na at least mga 5 months or 1 year ang preparation sa mga competition. Tungod sa pandemic, bali na hulog na lang among training is 2 months and a half. So, ang gibuhat na sa mga coaching staff, so naging 2 times a day. Tapos every session na mo is 4 to 5 hours. Na compress medyo kapoy jud siya jud nga katong nga time. Balik katong nga time sa nagdula nami, ginona na nako nga well prepared ko, then basta gusto na ako ma-execute lang mga technique nako. So kanya-kanya may technique ang una ako. Kung kinsa lang ang maka-execute sa technique, siya lang mo daog. Pero samtang nasa competition na jud, ang gina-aim lang jud nako is madungog nako ang national anthem nato. Kay first and second day sa competition, wala din ako nadungog ang national anthem nato. A night before sa competition, ni anak ko sa akong asawa nga gusto na ako madungog ang national anthem sa Pilipinas. And luckily, nabuhat po na ako, kaloyan po sa Ginoo. Bali, 7 may ka participants sa atong weight category, pero bali bracket siya. Bali 3 lang ka country ang gipildi na ako para mag-champion do siya. Alright, Jack, unsa man ang imuhang maingon sa suporta sa inyuhang nga mga atleta? Kailangan jud og support sa mga atleta labi na sa pagpadulong sa competition. Kay pares ako, pila laman ang allowance, tapos na po ko'y anak. Di siya mo sapat kung ang allowance na nako ang kuanan para sa akong mga food supplement. Kung kuan kay sa ka-rigid magud sa training, dili na magud makaya kung sa lang imong gikaon. Kailangan na pero mga vitamins, mga energy drink. So kato nag-sort ko ato og kuan, nangita ko pumaagi. Nakaya ko tabang sa akong mga igsuon nga kung pwede ko nila suportahan lang sa karon. Mo to nagsuporta po ako mga igsuon, nag-amot-amot sila na kuan para makapalit ko sa mga kailangan ako. Jack, unsa ba imuhang mga natun-an sa mga experience nimo sa SEA Games this year? Experience dito sa competition na
ang ambience mo gud lahi na ang ambience dito kay di ka pamilyar sa lugar, so kulba nga satisfied kay pagka end of the day natuman akong gusto nga madungog ang national anthem sa Pilipinas. Jack, unsa man imuhang mahatag nga advice sa tanang mga atletang Pinoy nga gapangandoy usab nga makakuha og gold medal o makadula man lang sa SEA Games? Malisa ako amang god sa tanang mga atleta para sa ako i-enjoy lang ninyo ang sports nga inyo napili, kanya-kanya man tag sports. Dapat i-enjoy lang nimo tapos ihatag nimo ang the best nimo nga mahatag sa training o sa competition, bali i-enjoy lang nimo. Alright, dagan kayong salamat, Jack, sa panahon nga imong gihatag kanamo. We're praying for more gold medals sa imong journey isip atletang Pinoy. Kini ang At Home with GMA Regional TV.